Miyas akong ikaw, noy. Unsa ka na ba? Bula-bula, unya ka ni kay malunggay pandesal. Namiya, oy. Sigurado ko, naaji maibog, ani. Ato sa kunahan, biging paibog ko sa kong bula-bula og malunggay pandesal. Hala, tama din, no? Kalag-kalag naman na ron. Bawal na din mula agkaroon, kitinggawas naman nagkalag. Kadlok, diri na lang ko sa balay, ay magkangkaon ko. May pas diri sa balay, bay, kaya wapay mangayo. Kaya sa mula ako, dagkan kay mangayo, kuan. Ako ang bula-bula, og malunggay pandesal. Lamit na ba kayo yung ba? Kalag-kalag pagid karon, bawal na mula pero isog man pud ko. Di mo ko mahadlok og kalag. Nakikita mo ba nakikita ko? Yes, of course! Lamia sa ikaw ni Juyax, oy, paborito pa dyan ako nga tambis! Bata ka naman ka! Squid balls mo na! Basta, oy, paborito nga na ako nga tambis! Mayo to kay Juyax, ta! Uy, Juyax! Gwapo! Gwapo? Atik-atik gwapo! Kaya ngayo, man sa kong bakaon! Sige na, good Giax. Gwapo, bitaw ka? Gwapo yung lambos. Sige na, Giax. Paborito bitaw na ako na mong gikaon. Ni, kung paborito ni mo ni, unsa man daw pangalan na ni Be? Tambis. Ni, matakaran makagtambis, oy, nga bula-bula man ni. Sige na ba, pangatag na ba? Dalo man kay ka, Giax. Dili ko mangatag, oy. Nga dalo man gani mo. Naman niya kong kuwam. Ni, dalo kay bay. Tara na, te. Dalo, day kay ka, bantay lang ka unya. Humanda ka, Juyax, parating ng mga mumu. Happy Halloween, Juyax! Tanawon lang na ito na mong kadalo, Juyax, kung asa na kutog. Te, kabalo na ka ang sibuhaton. Kapirat! Magsisimula na ang laging. Let's go! Kalag-kalag, di mo kumutuon ng mga kalagbay. Kay isog magay ko, ako man si Juyax. Isog magay ko. Ay pag makaon ako ng bula-bula o ka ng malunggay pandesal, oh. Ha? Ano yun? Tinuod gina ay. Ayaw na ginagawa. Madlog rin ako. Lamia, eh! Ang paborito. Nga ako. Hindi na mong ikunita. Lami! Lami ada si tambis, eh! Lami! Tiwa ko ni mo gibinlan! Sabi niya! Dua na kabok yung gigurot! Tinaisahan dyan na to si Juyax ba? Galing mo! Dalawan man dyan dahil siya! Yan! Isa yung malunggay pandesal, oy! O paning tambis! Galing no! Hada dyan mo madiskarte, oy! Ako nagod na naman sa ka. Sa paggang, ako na bahala. Hindi na ito magawa si Juyax sa ilang balay ba? Yan, hadlog na to. Sa itong nawong. Sa akong make-up palandaan, no? Hadlog na kayo. Hadlog dito ay. Okay. Giplanuhan na kung yung dua, ha? Ikuha pa ganun nyo akong paborito nga. Bula-bula o pandesal. Bantay lang ganun mo. Gihadlok-hadlok pa kung ninyo, ha? Karon lang mo. Hadlok na kasi ikaw inaani. Bantay lang mo. Te, busugan na ako, oy. Apukod. Damiha sa tambay si Juyax, oy. Ang katong malunggay pandesal. Nalagay na netsit. Ano sa to? Basta lang, God! Ah! Mama!
Mga talawan, nabot ni mo di ay.